sud mismo sa atong Philippine National Police, labi na sa elite nga puwersa sa Special Action Forces. Kung ilang nasudlan ang SAF, unsa nakaha ang ordinaryo nga mga unit sa kapulisan. Kining duha nga nadakpan, pila kaha ang wa badakpi. Ug unsa pa ka ang mga serbisyo, mga pakauaw nga ilang gihimo sa atong kapulisan o pagbaligya sila serbisyo ngadto sa mga langyaw ug unsa man sab ni mga Chinese citizens nga ilang gigwardyahan. Kay kung responsable ka negosyante, di man ka maghinalti og SAF isip security. Gawas ko ng imong negosyo, smuggling, drug trafficking, money laundering, prostitusyon, kidnap for ransom o uban pang illegal nga mga kalihukan. Na sigon sa record sa Campo Crame, kasagaran naglambigit sa mga Chinese nationals. Either sila kidnapper o sila biktima sa kidnapping. Nag-unay-unay na lang ni sila. Ang nakapait, ni sa atong kaugalingong nataran, magbilin sa ilang hugaw. Ug ang atong kapulisan mo ilang escort, na ay magkasungi ng mga Chinese nationals, na sa ilang luyo, mga pulis. Mo ilang backup. Kangilad ba? Questionable ng daan ngano nakasuod ni sila sa ato sa Pilipinas. Questionable ng daan ngano nakapasiugdan ni sila og criminal activities din sa ato, sama sa kidnapping for ransom, sama sa paglawog sa batan-o mga babae sa prostitusyon, sama sa scamming activities, sama sa hacking sa mga government websites. Mas questionable pa gyud ngano nga ang ato mga sakop sa kapulisan ug sa militar mo'y ilang mga security escorts. Unsa man itong check attendance des militar o sa kapulisan once a year? Nganong nakalusot man nganong na-redeploy man from Zamboanga to Alabang ang mga sakop sa SAF o ubang mga unit sa atong kapulisan o sa atong armadong kusog. Kaya di man first time. Yan na-alarma ta kay kadtong engkwentro nga nahitabo dias Metro Manila adtong nanguliktag utang sa pikas nga grupo, hapit magkapinusilay, unya na badlong lang kay ang mga pulis nang ilhanay. Tingali gani mga sakop ra to sila sa mga presinto sa kapulisan, nag-ilhanay so sila mo bunot. Maura to yung nakabadlong. But otherwise kada ko untang iskandalo. Ng ato mga pulis, imbis mo serbisyo sa atong katawhan, tuwa magserbisyo sa mga langyaw, amot pilay bayad, pilay bugti ngadto nila. Unya klaro ka nga clearance sa ilang mga opisyal, sa ilang mga labaw ang deployment kay kadaghan nila nagipang-deploy. Mahimo ra din ka mutunga sa imong assignment o mao gyud ilang assignment. Gi-facilitate sa ila mismong kadagkuan. Unsa naman kung naglabigit ng battalion commander, susdo na din mga koronel, doon mga general, nga ito na kapusta sa taga-China, diha mismo sa atong kapulisan o sa atong armadong kusog. Hinaot ay nga di lang kining duha ka mga SAF personnel ang panaktakon, apilon og susi kinsa ng mas tag-as nga mga opisyal nga lain sa ug sabaw.